Aris, alang sa duha ka numero nga mga dula sa numero Mao ang numero 4 na og numero 11. Mga numero alang sa Aris maghatag giya sa kapalaran sa adlaw ug sa mga bitun, ang imong mga numero sa Salamangka karon mao ang numero 11 ug numero 36. Ang mga color nga nagdala og swerte, aron mas maayo ang kinabuhi mao ang color yellow ug color white. Ang numero nga gid alamaw ang numero 10 ug numero 27. Ang imong mga swerteng numero karon mao ang numero 8 ug numero 25. Mga numero nga makakuha sa ticket karon nga gihatag sa Fortune Guides ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 3, numero 5 ug numero 1. Taurus, alang sa duha ka digit nga numero nga mga dula mao ang numero 14 na ug numero 11. Mga numero para sa Taurus maghatag giya sa kapalaran kahayag sa bulan ug adlaw. Ang imong mga magic nga numero karon mao ay numero 29 ug numero 32. Ang mga color nga nagdala og swerte sa mga nagpauswag sa kinabuhi mao ang color green ug color white. Ang mga numero nga nagdala mao ang numero 30 ug numero 17. Ang imong mga swerteng numero karon mao ang numero 25 ug numero 5. Mga numero nga makakuha og ticket karon gihatag sa mga giyas sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 4 nga numero 6 ug numero 3. Gemini, alang sa duha ka digit nga numero nga mga dula mao ang numero 14 na ug numero 19. Mga numero alang sa Gemini naghatag giya sa kapalaran kahayag sa bulan ug adlaw. Ang imong mga magic nga numero karon mao ang numero 32 ug numero 19. Ang mga color nga nagdala og swerte na itong nagpanindot sa kinabuhi mao ang color white ug color blue. Ang mga numero nga nagdala nini mao ang numero 31 ug numero 40. Ang imong swerteng numero karong adlaw mao ang numero 5 ug numero 11. Numero nga kuhaon sa ticket karong adlaw nga gihatag pinaagi sa mga giyas sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 6, numero 4 ug numero 1. Cancer, para sa duha ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 19 na og numero 11. Mga numero alang sa Cancer naghatag giya ang kapalaran sa adlaw ug sa mga bitun. Ang imong mga numero sa Salamangka karon numero 32 ug numero 11. Ang mga color nga nagdala sa swerte sa mga nagpauswag sa kinabuhi mao ang color green ug color blue. Ang mga numero nga nagdala mao ang numero 42 ug numero 36. Ang imong mga swerteng numero karon mao ang numero 6 ug numero 28. Mga numero aron makuha ang ticket karon nga gihatag sa ang mga giya. Swerte ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 4 nga numero 8 ug numero 1. Leo, para sa duha ka digit nga numero nga mga dula mao ang numero 20 ug numero 9. Mga numero para sa Leo maghatag giya sa kapalaran sa adlaw ug kahayag sa bulan. Ang imong magic nga mga numero karon mao ay numero 42 ug numero 13. Ang mga color nga nagdala og swerte na itong nagpanindot sa kinabuhi mao ang color green ug color red. Ang mga numero nga adunay mga numero mao ang numero 4 ug numero 23. Ang imong swerteng mga numero karon mao ang numero 29 ug numero 5. Mga numero nga makakuha og ticket karong adlaw nga gihatag sa mga giyas sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 2, numero 4 ug numero 1. Virgo, para sa duha ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 19 na og numero 15. Mga numero para sa Virgo naghatag giya sa kapalaran sa adlaw ug sa mga bitun. Ang imong mga magic nga numero karon mao ang numero 40 ug numero 23. Ang mga color nga nagdala og swerte sa mga nagpauswag sa kinabuhi mao ang color green ug color blue.
Ang mga numero nga nagdala nini mao ang numero 6 na ug numero 25. Ang imong swerte nga mga numero karon mao ang numero 11 ug numero 4. Numero nga makuha sa ticket karong adlaw nga gihatag pinaagi sa mga giya sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 1, numero 5 ug numero 2. Tebra, para sa duha ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 7 ug numero 14, mga numero para sa Libra Give Guidance Destiny of Stars and Sunshine, ang imong magic nga mga numero karon mao'y numero 14 ug numero 30. Ang mga color nga nagdala og swerte sa mga nagpauswag sa kinabuhi mao ang color green ug color white, ang mga numero nga nagdala mao ang numero 29 ug numero 8. Ang imong mga swerteng numero karon mao ang numero 20 ug numero 33. Mga numero nga makakuha og ticket karong adlawa gihatag sa mga giya sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 5, numero 6 ug numero 2. Scorpio, para sa duha ka digit nga numero nga mga dula mao ang numero 11 ug numero 13. Mga numero para sa Scorpio hatagi giya ang kapalaran sa mga bituon ug adlaw. Ang imong magic nga mga numero karon mao'y numero 39 ug numero 11. Ang mga color nga nagdala sa swerte sa mga nagpauswag sa kinabuhi mao ang color nga pula ug color dilaw. Ang mga numero nga nagdala nini mao ang numero 40 ug numero 24. Ang imong mga swerteng numero karon mao ang numero 17 ug numero 21. Mga numero aron makuha ang ticket karon gihatag sa mga giya sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 2, numero 5 ug numero 3. Sagittarius, alang sa duha ka digit nga numero nga mga dula mao ang numero 10 ug numero 14. Mga numero para sa Sagittarius hatagi giya ang kapalaran sa adlaw ug sa mga bituon. Ang imong magic nga mga numero karon mao'y numero 24 ug numero 17. Ang mga color nga nagdala sa swerte sa mga nagpauswag sa kinabuhi mao ang color pink ug color green. Ang mga numero nga nagdala mao ang numero 34 ug numero 20. Ang imong mga swerteng numero karon mao ang numero 7 ug numero 36. Mga numero aron makuha ang ticket karon nga gihatag sa ang mga giya sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 5, numero 6 ug numero 2. Capricorn, alang sa duha ka digit nga mga dula sa numero mao ang numero 17 ug numero 14. Mga numero para sa Capricorn giya sa kapalaran sa mga bituon ug sa adlaw. Ang imong magic nga mga numero karon mao'y numero 8 ug numero 31. Ang mga color nga nagdala sa swerte sa mga nagpauswag sa kinabuhi mao ang color blue ug color white. Ang mga numero nga nagdala mao ang numero 36 ug numero 14. Ang imong mga swerteng numero karon mao ang numero 42 ug numero 20. Mga numero aron makuha ang ticket karon nga gihatag sa ang mga giya sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 4, numero 1 ug numero 6. Aquarius, alang sa duha ka digit nga numero nga mga dula mao ang numero 17 ug numero 10. Mga numero alang sa Aquarius hatagi guidance swerte kahayag sa bulan ug adlaw. Ang imong magic nga mga numero karon mao'y numero 36 ug numero 17. Ang mga color nga nagdala og swerte aron mas maayo ang kinabuhi mao ang color green ug color blue. Ang mga numero nga nagdala mao ang numero 6 ug numero 24. Ang imong mga swerteng numero karon mao ang numero 19 ug numero 11. Mga numero nga makakuha og ticket karong adlaw nga gihatag sa mga giya sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 6 nga numero 2 ug numero 5. Pisces, para sa duha ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 19 na ug numero 14.
mga numero para sa Pisces naghatag giya sa kapalaran sa mga bitun ug ang kahayag sa bulan. Ang imong mga magic nga numero karon mao ang numero 25 ug numero 36. Ang mga color nga nagdala og swerte sa mga nagpauswag sa kinabuhi mao ang color silver ug color blue. Ang numero nga nagdala mao ang numero 30 ug numero 8. Ang imong swerteng mga numero karon mao ang numero 21 ug numero 5. Mga numero nga makakuha og ticket karon gihatag sa mga giya sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 4, nga numero 6 ug numero 2.